sa kaaw. Kumusta ka na yung tanan nga mga artista nga maghatag o kitapuhi nining akong suwatampo. Ilabi na sa libo-kalibong tigpaminawan, niiningan dumanan sa usa ka awit. Ako si Josephine Lihan. Sa dili ko pasugdan sa pagsaysay ang akong sugilanon, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, Where Are You Now? RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano ba daw siyang kaagi karon? Mo kining usa ka babae nga taga Bagakay, Sugod, Cebu. Ang ato matatampo nagdasingan nga Josephine. Ikaw na igot ang sildo na ko, ha? Bajita to nagtarong. Ayaw ka dala ka. Budgetong gitaw ni na akong tarong no, aron mainat pag ginisunod kinsina. Kinsi tapos, rabang imong sweldo. Maugyod. Bukoy ko labas dudong na ko syudad. Atol ta mamuyo dito. Kaya ito ang trabaho ko dito. Kung sabi din ako, kapuyag uli-uli din matag weekends. Doon ni makatiban ako kasawa dito. Paita ini, marang kong single. Maaan kong ritaw in taon. Ni amang ko din sa sugod ang akong pamilya. Dito sa syudad, ako'y pamilya dito. Ako di ay. Kamis dudong. Dili din may pamilya. Babi. Sige na. Sige na. Di ata maglalis na. Kay, para mangyapon. Di magkakabagpapil di. Ikaw man pirmi matuman. Di nila mo dudong. Huwag ako, ato syudad. Magpakabuhing ulit tao. Pag-atog syudad, kay ni adin himong pamilya. Luoy kay ka dito. Munang ako? Ako ginagiingan ang kumbana. Nga ayaw gyud ko gipalayo sa kong ginikanan. Bahalag buwag migbay. Basta kay dool lang gid ko nila. Kay buwag lang tagid ka. Hadlok lagi. Ay, di man sagyo ko mabiya din sa sukod. Duaw o suroy sa syudad hinuon, makahimo ko ana. Pero kung atugid ko mapuyo, di ko Dili na ko ikabaylo nga akong kinabuhi din sa probinsya kaysa syudad. Correct. Ay, kanang tuod. Mag-open na ko paluwagan. Mo-apil ka? Paluwagan? Usa man na? Hey, dawat-dawat, good. Sinima na ang bula. Na ako'y open na cash paluwagan. Jewelries paluwagan. Daghan naman ko mga members na gusto mo apil. Ikaw, apil. Ay, di niya ako makabayad, anak. Di lang ko Hala, tag 300 na magod ang simana. Kay, daghan naman mong mga members sa usa ka batch kung mo apil ka. Pasabton ti ka ha. Tingalin pa interes ka. Ako dilig ko masugot. Nga mag-apil-apil ka ng dawat-dawat. Huwag ikasiguruan, anak. Ay, ig-agaw ra magud na ko ang handler. Taga din hirasad. Ikaw? Kaya ikaw, di na magkakabagpapil di. Ikaw gipatuman. Di man good. Maminaw man gud kunin mo. Ikaw lagi. Basta ka di gusto mag-apil-apil ka, anak. May ibang hipuso ng kwarta. Magbulan ako karong Domingo para sa first release. Mag-live ko. Apil sa live, ha? Sige. Magpa-load ko og data daan aron maka-join ko sa live. Avail na tong napilian ni mo nga Arios. Kung simba ko ikaw may makadawat karong Domingo, madawat ra dayon nimo ang imong Arios the next day. Kay naara man ni supplier. Ako na lang kuhaon. Ang uban sang items sa members naara man sad. Kung sila say maswertean. Hala, wow! Kanindot! Good luck! Yung unang nabunutan sa first batch jewelries paluwagan o nakuha na akong item. Ni-apil gina ka? Oo. O kakakita ining niya sa kong dunggan, mabitaw niya akong nadawat. Investment magud ni. Kung wala tayo makuot, maprinda baya ni. Makwarta baya gihapon ni. Ma, buwad na sa lagi ito sudan. Sige na ang tagbuwad. Anak, sige lang. Kung maswertehan ko karong Domingo, ako'y makadawat. Kay niapil man ko cash paluwagan. Kung maswertehan ko, niya ako'y mabunutan. Mupalit ko tagdaghan kayong baboy o hotdogs. Ay, unya na lang kumakaon kung makadawat na ka. Uy, dili mahimuy. Biyernes pagganit to ron. 2 days pa.
Una, madomingo. Mantin nila una ta, ha? Karong Domingo puhon, mag-ampo tang makadawat si mama, aron makapalit na tagbaboy. Nga nung wa man mo pauli si Bobby karon nga weekend. Overtime pa. O, bisag Sabado, padyutihon mo na sila. Alanganin pa man kung mapauli pa siya og Domingo. Sunod si Mana na siya magpauli. Mauning nang huwam ka na kong kwarta karon kay na-out ka sa budget. Pa, No. Ay, aw iprenda ng imong ariyos aron makakwarta ka. pa, puhon na lang din ako ipinda. Kung wala kilaing paagi pa. Hapit na bitaw suldo ni Bobby. Ilisan talagi ka. Mubayad ko siguro sa akong dawat. Kay, no pay, no bunot manggod me. Masultihan di ay ako mabunutan. Unya, di ko makabayad. Mubula man og laingan. Bantay ka man bitaw niya ng imong dawat-dawat, ha? Bantay ka lang yun. Ang ginaganan, Miss Handler, sa dawat-dawat. Giunay ko sa akong igagaw. Uy, batasan. Upilabot sa ubang members nga ang ginaganan. Kadaulin ako. Magsikusog sini mo nga undang na anak. Kay kuyaw ka ng imong gapilan. Kay kasko na. Binta sa terrorist. Kaya kadawat ba ka? Unya ang kwarta. O pa man. Ay. Pilal may maghatag. Kung pagkapagkadawat. Diyos na na. O na. Niresulta na imong kadanghag. Ay imong katanga. Nagpailad ka. Ay ko hilaki-laki. Ay ko tawag ako sabi. Maghilakila ka. Tungkol ka nailad ka. Wala kayo pauli-pauli si Bobby. Kay padyot iyon na sila og Sabado. Overtime sad ko na sila permi. Mao nga. Dili na siya makatawag na ako kanunay. Kay makatuog na siya nag-abot niya sa boarding house ng Ingipuyan. Gamay na lang sad kay siya pinadadaan ako kwarta. Naglagot pagit siya ako. Kining ginagmay niyang pinadadaan ako. Iya magyunigi patagamba. Ay, wala kayo ko'y mahimuan eh. Ako na lang giniiprindang akong ariyos aron makatabang-tabang niya sa gastuhan sa bahay. Oh, unsa man eh. Ako nang bayad sa akong nahuwaman ni mo pa. Taod-taod sa tong utangan. Pasensya kaayo pa ha. Na problema lang gid ko. Oo nga, ako na lang giprindang akong ariyos aron makatabang-tabang ko makabayad ako ni mo sad. Kay mauhaw na sad ko. Kuhaan ni balik. Kuhaan eh. Ako na lang tong tabang nimo. Basta kay naliksyon ka na, ha? Nailad ka naman sa salbahis na mong igagaw. Kay nisibat na mato nga nakakuha og akong kwarta. Di pasalig si tiya nimo kay naluoy siya nimo nga datadatahan lang kuno kaniya. Kay nauwaw siya sa gibuhat sa imong igagaw nimo. Pa. Ha? Matatag sa dad ma? At tatanay papa? Oh, ato siyang i-surprise. May kwarta man ta para pliti dito. Yay! Yay! Apas mi ni papa at tumi sa city! Laag mi si mama ni papa! Wa man siya mag-boarding, he. Gusto man siya nga magsulo sa kwarto, nga wala siya ka-share. Di man mahimo kay wa may sulo nga kwarto nga bakante. Mao ba? Hain naman ka siya ron mag-boarding house, no? Ay kana, wa gyud ko mahibaw anak. Ay, amo magudon ta siyang i-surprise ni Tutong. Amo na lang siyang aduon siyang trabahoan. Nakaadto naman ko dito. Mulahos na lang ni si Dudong dito. Dini ka lang una sa my guard, ha? Bawal musud ang bata sa sud. Ako rin maato ni Papa. Kuya ko ni papa, kuya ko. Akong pagawason si Papa, okay? Ha? Wait ka lang gani, ha? Ni-resign man siya, te. Wala mo siya magtrabaho din eh. Sa kabuwan na. Ni-resign? Wa malagi ko mahibaw. Wa masad siya mauli sa amo. Nibalay siya trabaho? Te, masulti lang ko ni mo ha. Kay maluoy ko ni mo. Ni-resign si Kuya Bobby kay nauyab niya ang among kauban nga ninyo sad. Ug namabdos ug si Kuya Bobby ang amahan. Mao dito nga dungan sa resign. Na-confirm ginamo nga
nagkuyog to si Kuy Bobby ug si Cheryl. Kay, kibiyaan man ni Cheryl ng pamilya. Kinuo ko. Kinuo ko pa. Gilayasan mi ni Bobby. Kaluoy in tawag sa akong apo. Nga nabaw sa inyong pag-adto sa syudad. Kay wa niya makita ang iyang amahan. Di na sana ako makontak ang CP ni Bobby. Out of reach na. Gipugos ka man bitaw sa imong bana nga sa syudad nila mo puyo. Wa ka gyud mo sugot. Nagpabilin ka gyud din sa sugod. Ay nagpailad pa gyud ka. Nawagtangan hinuon tag kwarta. Ug naglagot to nimo. O katarungan na ba dahil na kung nasuko siya na ako? Kung nahibo siya na ako nga mga bit siya o biyaan din niya nga iyang pamilya? Hain naman ang iyang konsensya, anak pa. Ako ang iyang silutan, dili niya iapil ang among anak. Dili niya iapil ang among anak. Ang kunon ko, nagasap ko, kaya nagtuman ko sa akong gusto. Pero dili sab kini makatarunganon nga mga bit siya o iya na lang ning biyaan. May anak ni. Bobby, kung hain ka man karon, paramdam lang. Bisag tungod na lang sa bata, may kaakuhan ka sa imong anak. Ayaw og siguro abuhi ang imong kabit o ang umaabot ninyong anak. Kay may legal kang pamilya nga naghandom sab sa imong tapang. Aron tili mo gapaan. Dini na lang kukuto. More power sa RMN. Mao kita mga higalang kaagi ni Josephine nga taga Bagakay, Sugod, Cebu. Uban sa awit nga iyang kipangayo, awit nga nagalahan. Where are you now? Ang mong kaagi gibata ng duwa sa radyo ni Miralo na tumulak o gabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusap mga higala, mga sukinti paminaw, kinasing-kasing kong kidapit sa papada. Sa inyong nakalanlaing kaagis sa kinabuhi yung naglibot sa kaawit. I-address lang ni ining tulamanon, hantimanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaka ipada sa Hantimanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, dakan salamat sa inyo.